Klaro kaayo mga igsoon ang pagpasabot ni Kristo sa pasumbingay mahitungod sa nabati na to gahapon na ang uma sa Ginoo nagsagol ang trigo ug ang sagbot. Ang gitanom sa Ginoo sa iyang uma mao ang trigo, mga maayong binhi. Ang nagtanom sad sa sagbot mao ang yawa. Yan, tipo ni sila. Ya kani kunong mga trigo mao ni ang mga tawo nga sakop sa Ginoo, ang sagbot mao ni ang sakop sa yawa. Gipangutan ay mong tupad na kinsa man kang sakop. Pangutan na ba na kinsa man kang sakop. Onya ang sagbot ug ang trigo nailhan nga di sila parihas tungod sa ilang bunga. Mao nang ningon sa si Kristo, ang usa ka kahoy mailhan kung maayo bang kahoy o dautan bang kahoy pinaagi sa iyang bunga. So si San Joaquin o si Santa Ana mailhan gid nato nga mga buutan ni sila nga asawa ug bana, buutan nga mga tao tungod kay ang ilang bunga maoman ang mahal nga Birhen Maria. Nya mahibaw-an pud nato ang mahal nga Birhen Maria o si San Jose nga mga buutan nga mga bana ug asawa ug ginikanan tungod kay ang ilang bunga maoman si Hesus. Kumusta mang inyong mga bunga karon? Mga buutan? Sige, sayon ra kay na ilhon. Basta ang imo ganing bunga, buangon, sa to pa, buangon sa ka. Yung kadi pa diroy, nagtinarong biya gyud ko. Ayun na lang kita. Mutakod gyud na. Mutakod. Sa inyong tanaw, ang akong ginikanan, mama na kog papa, mga buangon o maayo ka to? Tutok-tutok lang ko. Niya panidi hasta sa nako mga igsoong uban, ni amna din duhaman mi kabuok. Anin kuan mailhan ninyo unsa sa tong akong ginikanan. Di ko moingong maayo sila, di sa ko moingong buangon, kamulay hukom. Mao na siya. Kamo sige mamurog simba dinhi, mailhan ako nga katong inyo sang mga ginikanan dul-duol sa tos Ginoo, kay sige mamog simba. Kadi pa dire wag ito simba-simba sila. Di wa mo kumingon nga magsigsimba basig layo sa simbahan. Ang ako lang duol gitos Ginoo kay mitakod man ninyo ang pagka-Dios nun. Ano na siya. Pero nasa yung mga buangong ginikanan ang anak nahimo sang buutan. Ngano man gisagop sa mga buutan. Naamo sa nayon ana. Ma-convert ba? Gitawag na siya conversion pero mailhan sa Diapo nato ang nisagop niya. Nindot og kuan. Pero normally magsukad gyud sa pamilya, dili gid 100%, pero ang kinaiya sa usa ka tawo iya gid nang nakuha diha sa pamilya. Kaya ang pamilya manggod or ang tawo nga nagpadako nimo mao man ginay unang mga gitawag natong influences. Kay kani mga utong kinabuhi sa kalibutan depende sa influential. Mabitan na kani mga vloggers, gitawag na sila mga network influencers. Kay mo influence man o mga kamatuoran or informasyon or culture tungod sa ilang pagsigi o paambit. Nakaron sa atong tubag sa Salmo, sa may atong tubag, tungod sa himaya sa imungalan o Ginoo luwasa kami. Ang kalibutan karon nagkinahanglag kaluwasan. Kining gihisgutan ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa nga ningon siya, Lord, imo na bang gikalimtan kami? Nagampo man unta mig kalinaw, kagubot man hinuog kamatay ang among na sinati. Nagsige mig ampo nga magkahiusa mi naggubat naman noon mi. Di ba? Nahitabo na karon. Sige man tag-ampo og kalinaw, pero gubat hinuon. Sige tag-ampo og healing. Why mga Kristiyano wa mag-ampo og healing? Oy, pero kamatay hinuon, sakit hinuon.
Nana sa ilang gi-introduce nga bag-ong sakit kanang unsay nga ana, monkeypox. Sunod ana, baboy pox. Sunod ana, iropox. Bisag unsa na lang ipang introduce nga mga sakit ba? Nya siging gastong kwarta, hugno ng atong ekonomiya, guba ng atong mga relasyon ug ang atong panudlanan. Sige lang gyapon ning mga sakit. Mga tiwasono na kay mga naong ba. Ang kasagaran ginatong mahinumduman, ako ang mahinumduman kinako sa akong galibot dito sa among balay, kana yung pagrosaryo kada adlaw. Common kay na dito sa amo, magrosaryo gyud unya ini ka alas 6, alas 12 ginang alas 7 gabi, hipos na naginas balay. Nya dili gyud mahitabo nga mulapas ang alas 9 gabi, mga tug na gina. Mao na ang akong gitubuan. Ambot ang inyo ka inana sad. Adi mo mga tug sa suna. Depende tingali, no? Nya karon katong mga tawhana na ato tong gisupak sa ato na sang generation karon, kita nga buhi pa, musupak na ta kay mangita naman tag kwarta, ni uso na ang hapit di na matog. Nya di na kay magrosaryo kay busy sa trabaho. Sugod na. Nya sugod na sa ning pag-boom sa atong economic, pag-boom sa atong technology. Pagsud aning gitawag na tog economic na developments, ni sugod dayon pagkaus-us ang focus sa pag-ampo. Dito na ta naghuna-huna nga ang developments, ang atong mga economic developments, political, social, arts, technology nga ni-develop na, nagtuo ta mauna ni ang akong Ginoo. Mauna ni ang makalipay nako, mauna ni ang makasecured sa akong future. O wa na ta mogunit og rosaryuhan, wa na kayo'y mobasag Bible, wa na kaayoy mosimba gyud nga kanang maningkamot gyud simba tungod kay ang Ginoo akong gilauman. Og mauna ni nanood na ang mga sala. Sala sa kahakog, sala sa kalaway, sala sa pagpamakak, sala sa pagdinautay, sala sa pagdinumtanay, kay nag-ilog nas mga kwarta o uban pa. Develop naman. Sala sa garbo, kanang ako number 1, kay ako mo'y summa cum laude, ako daghan kong nakatunan, mga inana ba? No, nanood na sila. Mas nindot kong mga gadgets, kamo, wa mo'y ayo. Pagsud na aning garbo, nanood na ang sala, misunod dayon ang kagubot, misunod dayon ang kamatay, sunod dayon ang grabing gubat, wa na, og nangaguba ang atong kinaiyahan. Giguba nato. Og mao na naron do na natay giing gitawag og bag-o pa man lang ning gasugod kaning global warming, wa man i-announce sa una kato mga pagkatao nato. Wa pa karon mga pagsuod sa mga aning 21st century, mga 2000 diha gid ni kusog og maayo ang kanang announcement nga hala kakuyaw di aning global warming, climate change. Kay nangaguba na di ay didto tungod sa atong gitawag og economic boom. Hapit na sad ta mo boom. Buto. So inana na karon sa may solusyon. Pareha ni Propeta Jeremias, balik sa Ginoo, pangayog pasaylo. Si San Joaquin o si Santa Ana, sa ilang panahon, nahimo silang tinamay tungod sa ilang pagka-sterile, wa manganak. Sa una, sawayon magyog kag magminyo nga way anak. Karon gusto naman kay way anak. Sa una, dako kay nang kasakit nga way anak. Mautong na nag-ampo sila, nagpabilin silang suod sa Ginoo, o ang Ginoo tungod sa ilang pag-ampo minghatag og the best na child.
nga mao si Mama Mary. Mo na balik kita sa pagampo. Balik tagampo. Ayaw na pagsigig. Kunahunaan ng kwarta nga mao gid nay solusyon. Mao nay solusyon basta ang kwarta kuyog ang Ginoo. Pananglitan, kuyog ang Ginoo, itabang nimos mga way kwarta ang imong kwarta. O kana, dako kay nagikatabang ang kwarta. Dili kay magsigil agad padako sa imong balay, panindot anang imong mga appliances, pamalit anang mga sinina, pagkaon nga lami kayo. Nya ang imong silingan way hapit kaon, wa gani hapit agianan tungod kay imong gipitos og maayos imong kural. Maglinaw gani ang tubig ngadto sa ila kay ang kanal nila nga padung unta sa imong kural, gi-concrete man nimo mo balik na ngadtong tubig. Nya moingon ni ka bahala mo diha. Sulbaran na ninyo kay ako ni dinhing puder. Yawa oy. Mura magkag nakatag-iyag kalibutan. Bitan na kanang naay lugar nga among gidiskas-diskas og asa agi ba. Ang saan man to pag-agi dito sa Luyon? Ako ni uta dinhi. Pagian ko ni. Nako pasta no. Og pariha tag batasan ani tanan. Sige, imo ning puder. Imo gini dinhing kuan. Di gini nimo paagian. Nya, asa man kaagi inig trabaho nimo. Naara jud ka diha, dadon na nimo nako. Porting daghanang imong giagian nga di na nimo puder. Di ka maikob nga nigamit ka didto. Gikan pa lang diri daas liluan ngadto kutob sa konsolasyon. Porting nang daghanang imong giagian nga di nimo puder. Kawa gud nimo ibatasan. Unyag mo ingon sa turong usa dito, di ti ka pagion diri kay ako sa ning puder. Nya mingon sa usa, di ko ni pagian, di ko ni pulos na lang taway pagian. Managbarog na lang ta, nawa na tay maagian. Og maghimo kong flyover asa man nimo plano, nya kanang hangin, apil man as puder nako. Ngano mo agi mo kada asa mo kay kastanan, ang dagat gani apil man as atong puder. Mga inana ba? In short, ang Diyos nun nga kinaiya maogyod ang paghigugmaay. Anang pagbinatiay, paghatagay sa atong mga pag-alagaray sa usag-usa. Napasalamat as namalit og slat. Nindot kaayo ni nga kinaiya. Congratulations gyud ninyo, pakpakan na to bi ang tanang namalit og slat. Kamong tanan nga namalit og slats, pwede na mo gyud mo mga matay. Nga naman, di gyud mo balibaran dito sa langit. Una, sugaton mong Bishop Chupilo Kamumot. Nya, naasas Mama Mary. Di ba? Si San Vicente Ferrer. Kay, sige, magmugdunitan Kapilinya lang daan, dinhilang sa atong simbahan. San Vicente Ferrer. Tulo na kabukligon kay musugat San Vicente Ferrer, Mama Mary, o si Bishop Chupilo Kamumot. Maimperno pa mo anak. Ingka di pa diroy, basta daghan gitag sa maimpirno kita, tinuod gid na ug ang timaan nga minus kag sa kanang kamao kang muhatag dili ka daw kay kasagaran gyud mga sad-an daw. Tinuod gid na. So mo na moingon sad ko nga kay ni malit mamog slots para sa atong kalihukan sa simbahan, dili kayo grabe ang inyong sala. Kay ang taong grabe sala di gid na muhatag. Labi na gyud para simbahan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing nakahatag na ka, ugsla, nakapalit na kagsla. Musanong gani ka, congrats, minus kagsa. Okay, maila maginas binuhatan ba? Ana na siya, dalitan, manggihatagon ka, nga pagkabana, hatag yun ka sa imong time, sa imong silingan. Ana, masuko ng imong asawa, kay buangon man. Di ba? Dudahan dayon ka. Kabit na nimo. Pero ang imo tinarunggod nga share ngadto sa imong serbisyo, mabuntagan lang ka usahay kay dugay mang mahuman ang kaning trabaho. Pero kung ang asawa sa tarong buutan, di gina siya magduda, maluoy hinuon siya siyang bana nga nabuntagan, nga pag uli luspad na kaignaon siya, wa gitog dong siya overtime man ginako day kay dako kayo ditong trabahoon anak. Kisa may imong kuyog sa kamerang duha anak. Mao bitang nadugay human kay sila rang duha anak.
Anya ikaw magduda ka, isip asawa, buangon ka. Unya kung tinuod sa gyud nga nagbuhat sila dautan, unsa may bation sa asawa? Dili ka suko, basta tarong siya, kaluoy. Maluoy siya, kaluoy sa kong bana pagkabakakon. Kaluoy sa kong bana natintal sa pagpakasala. Ana, dili kay masuko. Kay masuko na ka, buangon ka. Murabag mailhan na ganibang kandila gasiga man mailhan nimo kung unsay naa aslaom, unsa may naaslaom aning atong kuan. Ang naaslaom dia kayo ang suod ana mo nang magsiga, kay di pa kayo ang suod ana kung tubig pa di na mo siga. Ana kuha mo sa akong example, wasan mo nang nitutok raman mo man ko pasabot kung niya kay yawa dinhi, dali kay kang matakdan og yawa kay mo kunik mo na siya murag konduktor ba para nang atong electric fan kanang natong suga. Ang lubot anang suga konduktor na nya imong i-attach dito sa iyang sakit na konduktor sad ang switch di aras luyo, inig tulpok nimo dirhe siga siya diha ngano man mo kunik man kay naa man siya ay kurente, konduktor man siya sa kurente. Ana na siya muna kun ang inyo rog kasing-kasing konduktor sa yawa, ikakita ninyo nako nga taas na kay kong humili, magyaw-yaw mo. Ano, dugay sa kaistanan, dugay pa mo sugod, dugay pa mo ka. Mao na yung mga yawanon, pero Diyos noon, may ka, hala, humili pa more. Ana. Sige na, manindog na ta.